Ayun. Yun yung pinaka-hate ko na question, sir. Siyempre, makita ninyo, like, inana jolly kay ko, like, kanang inana sa Facebook, pero sa personal, siyempre, naman tayo ikaw galingon nga, pinagdadaanan nga, kuan nga mga problems. Mayong buntag, kumusta? Uga karon no ato sa pong nakatagdang hinabion ang usapod sa mga content creators nga nakabase diring dapita sa Pagalungan, no? Taga Pagalungan sila. Miuban gid siya, no? Nag-uban gid nato ni siya dito dapita sa Tagpangi. For sure mo gid akong na realize nga di ni siya muuban, no? Kung wala siya kasing-kasing sa pagtabang. Muna pata ato siyang ilailahon pagayo labi na siya mga followers, no? Kang Chinita Princess. Ma'am, salamat dito kaysa pag-uban nimo kaganiya. Yes, no problem. Ito, ma'am tuod no. Kinsa gid ay si Chinita Princess? No, labi na sa imong followers, kinsa gid ay? Unsa gid ka? Okay, so i-relate lang siguro ako, guys. Kung kinsa gid ko. So, syempre kailangan mo sa ako Chinita Princess. Apa sa ilon yun si Chamdro. Share lang. So, kung kinsa gid ay si Chinita Princess, guys, katong pagpanghatag na mo ganina sa bugas sa pinagi kang Sir Zen, actually guys, naka-experience pud ko nato ba sa una nga bata pa bitaw ko dito sa Llano del Norte nga wala may makaon namong pamahaw namo kay kamuti, panyudto, bingala or kamuting kahoy, tapos pagka panihapon na sa sahera ka kung nabay bugas or wala makaon mi. And then i-connect nato siya gayon na like kanang ay syempre bata pa man kay kuno unsay akong ma-feel lugar ano nga hala yun na nami bugas na nata makaon unya na putay malungag ugma di na ta gutumon sa eskwelahan. So ano to ba na akong lula din kay kanang hilak-hilak na rin siya kay kanang ina na lagi bugas daw. So kato gay na kato na feel mo gay na ni Papa Inal og so while pagpanghatag namo ni Sir Zen dito sa kuan kay which is na relate na ko no murag kana bitong pag feeling nga murag gikumot akong kasing-kasing charo murag gikumot akong kasing-kasing ba nga hala inani gid inani man mi sa bata pa mi tas karon kay ang amon na pong goal kay kami na po'y makahatag sa ubang tao pinagi sa pag-inspire ni Sir Zen sa amo so unta pud pohon nga mga i-guide pud ni Lord nga tagaan pud niya more blessings para maka-share pud ta sa ubang tao, guys. So ayun lang. So kuan gid ma'am no, dili lagi ingon nga aksidente ang atong pag-uban no, but naa gid ay history. Naa history no, personal experience gid nimo. Pero tuod no, ikaw estudyante pa ka, no? Unsay grado tuod nimo? Grade 12 sa Pagalungan National High School. Pagalungan National High School. So katong kuan ka, unsab ni murag bantay na ko simo kay murag may ka mong istorya da. Honor ka? Gamay lang. Gamay lang. Humble gyud si ma'am no. But tuod no sa imuhang grade 12 no, di ba? Last na ni, murag kamo ang last batch no sa Kito 12. Di ba? Murag kamo. Last na graduate na. Ang graduate na. So tuod unsa toy kuan nimo, plano nimo next? Unsa may mga plano nimo? Actually guys, plano na ako kay more on mag-focus gid ko sa vlog. So more gid akong daghan man option though. Pero gusto gid ko mag-focus sa pag-vlog do and karon sa akong nakita gid niyo guys medyo gigamay atong followers o kay siya niangat kay naka-focus gid ko sa akong pag-eskwela and tiwason sa ako gid ni siya guys and after that siguro mag-focus gid ko sa pag-vlog. Bawi ko guys. Yon. Pero tuod ma'am no, dili sa yon no, akan imuhang followers nga 100,000 plus no, dili sa yon na maabot. Giun sa tod na nimo nganong naabot na nimo. Ayun, so makita magid na sa vlog ni Idol Inad no nga consistency is the key gyud. So makita po na ninyo guys nga consistency is the key kay FT ka mag-upload syempre walay malabay nga algorithm nga video. So if dili pud ka mag-consistent, syempre ay imong followers pud is dili mo angat. So ayun, if consistency is the key and yun nga sabi na ako ko sa inyo nga mag-focus ko sa pag-vlog next pagkahuman og graduate. Ako pong nabantayan no sa mga videos nga murag jolly kay ka na, happy kay ka. Pero so luyuan ni naaday gyapon yung mga pagsulay sa imong kinabuhi no. Ayun. Yun yung pinaka-hate ko na question, sir. Syempre makita ninyo like inana jolly kay ko like kanang inana sa Facebook pero sa personal syempre naman tay ikaw galingon nga pinagdadaanan nga kuan nga mga problems inana pero makaya raman through guidance ni Lord nga inana unsay ang sakto nga buhaton nga makontrol na to tong emotions kay di ba girls emotional gid ta and pero sa pinaagi ni Lord nga magampo taon ta kuan ta niya sa sakto nga dalan inana. So inana mo pamagi nga like ma-stress ko makuan ko sa behind the camera but yun palingkamot lang gihapon padayon lang gihapon ta sa life. Ayun so
Pero ang ikaw, ma'am, kanang sa imong kahimtang karon, no, nga medyo mag-ingon na to, nga nakaangat na ka, no? Di ba sa followers, but Sa ang tinuod ay dili kay dako og income sa Facebook. Oo, so ina na guys, medyo gibaba karon ang kwan sa kay Meta, kay medyo ina na porket nakaabot na tag ina na nga followers, 100k followers. Taas na kayo mong kwan lugar income and everything, pero dili gid siya guys. Okay, let me tell you, dili gid kay siya ina na kada ko yung hatag. Pero if daghan imong i-upload like ma-viral ang video, ina na like abot nag millions. So dako more on earnings, good more income. Pero ang imong mga classmates, no, unsay ilahang guan, no, yung sila sang feedback sa imo nga ay nako na sila classmate kanila nga daghan kay kag followers. Sila ang feedback. Siguro sa wala man kayo sila iingon, pero ma-feel gid ako nga like proud sila. I mean, dili man tanan, like proud sila nga na vlogger nila nga classmate. Guys, ayusin nyo, char. So, no. yung mga teachers, magpa-shoutout ako sila? Akong teachers, so shout out sa Paggalungan National High School teachers and sa akong mga kuandara, sa akong mga ka-co-students, ka-teens, right? So shout out sa inyo guys. Tungod pa no, usap po sa nakakuan po sa kuan ni karon nga. Siyempre ang ako kong target sa akong advocacy o krusada nga maka-inspire sa mga kabataan nga mohimo po og advocacy pohon. But lagi na feel nako karon nga mura og siguro no makahimo gyapon ka ba? Yes, let's see what we can do. Manay nakatsada no, no promise but tanawon lang. Kita, ma'am, salamat kay imo na lang message labi na sa mga kabataan nga labi na sa mga followers. Ayan, so sa mga kabataan first, ang message sa inyo guys is kuan na gid padayon gyapon mo kung na-eskwela mo karon padayon mo sa imong pag-eskwela, we have a dream, okay? Bahala tawagon ta nilang ambisyoso, bahala na mo guys. Kay walay giangat gid sa kuan pagiging walay ambisyon sa kinabuhi. So yun guys, we have a dream of course and pray to God. Mo gid akong kuan nga always pray to God kay kung wala ang guidance ni Lord, wag gid tay maabot sa kinabuhi bisan isa. So kuan po akong message po sa followers. Thank you so much kayo guys sa inyong pag-support. Kay kung wala inyong support, syempre dito mabot og ina nga followers and looking forward nga daghan patag mabot na followers and matabangan ka ubang tao. Ayun lang guys. So thank you so much for watching. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.